Adlaw karon Bernes, sus, manghinaot ko nga naay daghan nga magpatagna nako kay ako ang pinakabantugan nga magnanagna og kinsa katoy gidaotan ako kanang tagnaon. So manghinaot ko nga naa sila karon nga mag-ari diri sa kuha ang magpatag-an. Mulingkod ko kay kapoy kay ining tiguang nata ay. Ayo! Oy, unsa may tuyo ako? Lolo, mayong udto na lolo. Mayong gusto sa unsa may akong kaalagad Ni alagi ko lolo kay naalagi ko'y kuan magpatambal ko nimo kay na ako'y gimo. Oh, sus, mayo ayo honda na ngimong gimo apo. Gilingkod apo, lingkod. Dagan salamat lolo ha, lolo Tasyo. Apo, unsa may imuhang Ni alagi ko'y problema ni sa ako ang panglawas lolo. Kabahin aning ato alaging kinibita kung tiya lolo ba nga og mukaon ko mabusog ko lolo. Wala mo ko'y gana mukaon unsa man ang sakita lolo. Ay sus apo, sayon ra kayo na. Iinom og Sprite dayon inig dugab nimo. Busog na ka, maayo na ka apo. Mao ba na lolo? Oh, mao na apo. Nya, dagan salamat ni mo Sus, lolo. apo, daghan na kayo patambal nako apo nga. Daghan na kayo naayo. Ako may bantugan ring nga mananagan o mananambal. Muna po salamat kayo apo nga ning ari ka diri kay maayo ra ka apo. Dagan salamat lolo. Oh sige apo, salamat lolo. Salamat apo, salamat apo. Salamat po. Okay, salamat lolo. Okay, ari na ko lolo. Okay, salamat apo kay. Okay, salamat ha. Maghuwat sa jud ko apo kung na ako'y mga customer karon nga magpatambal nako. Oh, sige lolo. Dagan salamat. Okay, salamat apo. Ayo! Oy, apo! Unsa may tuyo, magpatambal ka ako og Magpatambal ko nimo lo. O sige, ani sulod ako. Sulod kay ako tikang tabangan pinaagis imong sakit. Ini akong sakit lo. Tambalit ako ani lo. Unsa man ay sakit Kung nimo palit ako? ko og sigarilyo sa tindahan, nuot man akong dughan. Unya, Inyag mangayo kog sigarilyo. Gaan akong dughan. ay sus, apo sayon kayo ng tambalan. Nipis ka o baga kag naong. Unsa? Baga kag naong apo. Mauna apo, baga kag naong. Maayo na ka. Okay apo, salamat. Tambalan eh. Ang tambalan na apo, magsigil na kag pangayo. Aron dili na mudipis ang imuhang baga. Baga na makagnaw sig pangayo. O sige na ayo na ka apo. Ha? Bagnos lang ko, bagnos. Bagnos apo. Sige na apo, mo na trabaho ha. Sige pangayo kay baga na makagnaw. Okay. Ayo! Oy, sa may tuyo apo. Anali ko lolo kay magpasubay ko nimo. O sige, isulti. Way iro di lolo si pakanta. Anay among iro pero dili na mamahit kun dili manumbag na kun imong pasipadaan. Mao ba maakra na siya. O sige apo, lingko diri apo. Unsa may problema ni mo apo magpatambal ka o magpatagan? Di lagi lolo ang ako ang motor gikawat. Gikawat. Munang ako ipatag-ani mo. Kung asa na ron ang ako ang motor. So sayon kay na apo kay daghang kay nagpatambal nako dire. Kay wa joy problema anang pagpatagan daghan kaayong nabalik nila ang ilang problema sa motor. Ako kining tag-anong pinaagi sa akong bulang kristal. Apo, sa dili pa ko mutag-an sa imong problema sa imong motor nga nawala. Ako kining dagkotan pinaagi sa pagpaaso kung naaba ang imutor o wala. Ako kining tag-anong pinaagi sa ato ang bulang kristal nga tayaon. Bulang kristal, ipakita ang motor sa akong pasyente ug asa naron padulong. O tanawa pasyente, nagdagan ang imong motor diri sa atong highway sa lungsod sa Balamban. Tanawa! Naon salo nagdagan akong motor. Nagdagan ang imong motor! Di man ang akong motor lo, dili motor sa tubig. Nasipyan lang! Tuan lolo.